Sige na kog simba, sige kog simba, pero walay kausaban nga nahitabo sa akong kinabuhi. O, human og wali sa pare. Inigawas na mo, ini ko magsimba, mubalik na kog inom, antak, sugal, kusog gihapon na malikas. Walay kausaban sa akong kinabuhi, guys, as in. Kining video nga ato ang nakita ba, mao gyud trademark nila nga pag mugawas sila sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang ilang pagkadautan ilang ipasangil sa Santa Iglesia Katolika. Manasipyat aning mga tawhana. Pinakauna, dili na to pwede ipahid ang atong pagkadautan sa uban. Nganoman kay ang paghimo og maayo og dautan, choice man gud na. Usa ka na kapagpili ba, dili naman ka tawag ining gamay pa aron na matagaan ka og mando or matagaan ka og kanang bitong pasundon ka na lang sa pagbuot sa uban. No, dako naman ka. Kini atong higalang ato ang gi reaksyonan karon, dako naman eh. So buti pasabot kung sa Katoliko ka pa kaniadto naghimo ka og gitawag og dautan, dautan ka gyud. Nganoman kay gipili nimo nga maghimo kag dautan. Buti pasabot wala kay gugma sa imuhang gitawag og pagtuo. Kung na kay gugma sa imong pagtuo, di ka mohimog kadautan. Kung na kay gugma sa imong kaugalingon o sa imong isig katawo, di ka mohimog dautan. Di ka magbisyo, di ka maghubog-hubog, di ka ingon na ba di ka mamalikas. Nga naman sa hinungdan nga maghihugma imong kaugalingon, imo manghihugma imong pagtuo. Pero sa nakita nato nga kini nga tuang higala nga di na Katoliko karon, siguro basig member ni sa gitawag og Born Agoy. So ang nahitabo ang iyang pagkadautan iyang gipahid sa uban. Justify niya iyang kaugalingon nga tawag ini nga pagbalhin dito sa laing sekta niya iyang gipahid ang iyang pagkadautan sa simbahang Katolika para aron ingnon nga siya maayo. Aron ingnon nga siya limpyo. Wrong. Mali na dili na tinuod nga pagbag-o sa kaugalingon kung ana nga to ang gitawag og estilo. Ikaduha, ano ang pinagsugo nimo nga maghimo og dautan, di ba? Walay sugo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga maghimo kag dautan human ka magsimba. Ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kanang giingon na San Pedro, pag santos kamo kay ako santosab. So buti pasabot ang pagtudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang pagsantos o ang pagbalaan sa gitawag og tao. Nga mosunod tas kabubuton sa Dios, mosunod ta sa pagtulon-an sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kay sa Katoliko ka pa rin kaniadto, wala man nimo na experience, wala man nimo na gito gibuhat. So Katoliko ka lang sa pangalan. Kun dili ang Katoliko sa gitawag og pagtuo. Katoliko ka sa pangalan pero ang imong kinaiya protestante. Katoliko ka sa pangalan pero ang imuhang gitawag og gihimo dili pang Katoliko, pang protestante na kay supak man sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. And wala man pay pare nagtudlo nimo nga human sa misa, dungon ang pare nga panlakaw mo, nya pagkaman paghubog-hubog mo. Paghimo mo gitawag dautan, ay pare usultian after sa misa. Wala oy. So buti pasabot dautan ka gyud. Manang imong pagkadautan ayaw ipahid sa uban. Nahimo ka lang di Katoliko, mura na mag-feeling limpyo. Ang kausaban sa kinabuhi, wala na nag-agad bibisan kinsang tao, kundi sa atuan ng kaugalingon. Kung gusto kang mag-usab, mausab ka gyud. Kung di ka gustong mag-inom, di gyud ka mag-inom. Ngano man kay imo man ang gipili. Nga dili ka magbuhat sa ingon. Pero kay, kung sa kuwan pa ba, nga namigato ng Iglesia Katolika, nga magsantos ka, niya pagkahuman, nagpabadlong ka gyud, yabag ka gyud. Wala nga, dili pwede nga pasinginon ni mo simbang Katoliko sa imong kayabag. Nga naman, kay again, ang pagpili, o ang pagbuhat sa maayog doon, pagpili ni mo na. Imuhan ng kabubuton nga buhato ni mo na. So, buti pasabot, nagingon ba nga katawanan, kung may mga Katoliko pa ko, palahubog ka ko, Katoliko pa ko, kawatan ka ko, Katoliko pa ko, dautan ka ko. Sus Ginoo ko in taon, yabag ka na kani adtos, Katoliko ka pa. Mo na gitawag og Katoliko kang yabag. Dili ang relihiyon maoy hinungdan, nganong nahimo ang yabag. Kung dili nahimo ang yabag tungod kay imuhan ng gipili nga mamahimo ang yabag. Kung ingon ana nga tong mindset nga tungod sa Katoliko, nahimo kong yabag, nahulog nga imong gipasingin lang si Kristo, anong nahudas si Judas. So, sa samang pagkaagi, di nimo pwede pasingin lang simbang Katolika nga nahimo ang yabag, kay yabag ka gyud. So muna ang simbang Katolika nagtudlo sa pagkasantos. Ang simbang Katolika nagtudlo nga mosunod ta sa pagturon ni Kristo pinagi sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Og never nagtudlo ang simbang Katoliko nga mamahimo kang yabag. So kung yabag ka gyud, di ka motuman sa tudlo sa Iglesia Katolika, dili ka motuman sa doktrina sa simbahang Katoliko ug sa pagsunod sa kabubuton ni Kristo,
Kung nagiingon ba nga ayaw na ipahid namong mga Katoliko, kung yabag ka ikaw ra, ayaw ga tawag ining pangangin. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.